Hello guys, madung adlaw natang tanan. So kurang adlaw day guys, ika kurang nga ginutbong da. Nanguha ang takot ang inutbong kaya arang humuwan. Da mas manangilin ningon magpasakop kurpod. Kaya atong kuya Ajon. Pito raman rin ay kung sa kuwang rin ay. Ang kape kay wa may udlot, dili pwede. Isa, dua, tulo, upat, 5, 6, 7 ra jud. Siya man kuno dapat agang nakuha aoy. O katong unsa tingan imong ipaway-away sa una nay. Haningan dali kayo mo to. Butsaw. O aoy. Aw lagnob. O kanang arnaba o halibon. Diya dapoy hilba. Diya. Odot sa biyawas. Uy, ganaw. Upak-upak ang bugas na. Ang gitambalat. Gabi ikindag. Liksian! Laig panahon dari. Ngingab na ibagyo tay? Nalang ibagyo. Wala na ba pamikahoy? Dapat nakakuha po ko guys. Malbiri datos ubos. Dagko ng malbiri na. Dagko na imukuhan ka na eh. Hindi na, hindi ko ang kapit. Kami dito sa itong sama-sama. Kabuhi kas biko? Balik ako sa pagkakulot na nanay. Ano? Ayan na! Good morning! Mamama ka ng bakod. Pilam din eh, tagtulo-tulo. Tagtutulo. Tulog ka dahon sa biyabas. Tulog ka ulit. Oo, tulog ka udlot. Tabong nila, man kayo nakaugumuntag. Ay, Ha? kuwang. Kuwang ag. Kuwang ambaw. Kuwang lagi ka ko kailas. Di, ang kapig hanunong mo, may kuwang. Kuwang, kanang udlot sa bitin. Galing sa kila. Kalaki ni mo tay. Itong nakatulog imong pagumangko na eh. Iya Jun. Mga ito na karoon, sige. Namahaw pa man tos man ako. Kita ni kung manang nunga kong hilba dito. Ani nga apilan ko sa kuya Jun kay. Nagpituran na ka na ako, may kapig. Bas mo po to. Ano ba? Isang mato na ay. Ha? Isang mato na. Si Manang. Wana. Wa pa namahaw pa. Isuwat ragod nay. Suwat lagi naman. Ay makalimot. Nang tibol pinanggatag ni magabi. Isuwat ni nanay. Suwat lagi mga lipa. Mga raman niyang nailhan. Maluwa dito sa Pito ka buok. bukid. Ang kaila kus kape pero ang kape wa pa udlot kay bago pa puto na magitanong nanay. Usik baga. Pagdara na. Inom. Hindi lagi. Ha? Hindi. Hiling. Si Kuya Ajon tay kuno. Sige, barang ato. Si Manang nangadyo nagpa-apil. Hilba siya ro Hilba. Ay Hilba guys, Silba. Madali-dali ni Hilba og Hindi ba ganun? Karnaba. Ano ba? Hindi ko. Nakitay ta. Wa sa ko galipon ra tudugang dikaw. Dami ko ni tagong mamanay. Tiagra. Ano ba? Mas kudi. Kuli sa pala sa mama. Ambi sa gil halibon dayo na panay nas lamisa. Ambi sa dayon na. Hindi daw ka magkuroy. Huwag man mo ulit ang kay kubuhat ang kuroy. Day ambi sa ngani dahil halibon nadalas lamisa. Pikas lamisa sa kusina. Kuhaan tayo sa. Palihog. Grabe yun. May kulis agong mamatay sa. Mauli man siya ito. Banduwar po. Wala lagi banduwar man po. Ito lugangan kayo dyan. Nagluko si mama huwag makauli ang kuroy. Na, namindir ng katog. Amerikano. Nag-kidnap na to tayo sa. Alam bilik sa Tama, naman ba ko na? Nagbilik sa Nag-kidnap na tong mamatay sa. Kidnap ang pagtiha. Kidnapon di ay. Kidnapon ba di ay? Tiguang naman. Pila edad si mong mamaday? Ikalipat sa sida tayo sa. Imo? Itay ko katas na Inja ra. Kaya na pag-isuat sila na yun. Day, ibalik ka to. Kinagibutang ha. Banduwar po. Salamat. Karnaba. Tapos nanay nagsuwat.
Bre, ano na? Hop. Helba, biyabas, halibun, awi, lagnog, karnaba. Ay, ba isa na? Ano nung o? Haunong o, lagi o, mahunong o. Kailag hanunong unay. Butsaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pito ra rin. Patangal maghunong mo, kasi na dito. Masikita tambawa na lang. Kapi. Duwa ko na ganang busog tay. Kapi. Bitaw. Pas mo ko no. Pas mo na, gingan ay. Alam. Hindi dito. Isa, dua, Ano ba, tulo, nikaling sine? upat. Wa na sa pagka-grade 1 pa niya. Isa, dua, tulo, upat, lima, unang, pito, walo, siya. Hilba, biyabas. Dara katong ni comment sa vlog naman na nga. Hingan lang ko lugot trog inutbong. Mao ni si Jack. Guys, hilba, biyabas, halibon, aoy, lagnob, Ay, karnaba, ko sa mamatay sa. butsaw, hanunumo, ug kape. Thank you, mother. Felix eh. Pagwapas na na yun. La Felix eh. Kulo tukito ko. Ay, tabaga lagi Ginoo, Lexi. La Felix eh. Dahil bago pa na naman ta dahil na mawalop jud karon sapot na. Na may gini mo gini sana na yun. Anong yatang naman ang hilin kaya La wala Felix rin eh. Cute lagi ning karnaba ha. Mamahaw. Paggaha ning inutbong imo nagatas. Itlog ug ketchup. Sakit ang ipon tayo sa. Mao de gisapot ka. Inom kuan. Inom og Ang biyabas. Hay, muhay kong Bing sa mong vlog tayo sabi. Mm. Hi Bing, nasa di ka kabalik dari Bing. Mayos palis kuno day. Dugay ra mangguton ni hawa dari tayo sa. Kay nganong ni hawa man. Nagi mong Bing sa sas, jangit kailahan, mangkahatay sa. Kano sa tos Bing ning hawa dari na. Kauta guys. Precious, mahaw, precious. Ano lagi bilagay? Singkon. Ubus na. Malbiri, precious. Hala nang, niuwan na nang. Hala yung wala niya sa kauli. Hala, buringit ang naong. Sino eh? Mamatay ng mga presyo. Sige, Pantay na nga, mapagdanan. nga ni Kia pero way book si Kia no. Mao din yung Kia. Precious! Ano sa manang gili, Precious! Ay. Sige man. Uy, kaya pagkaan si Yungay, bukaon. Ito yung bukaan si Yungay. Jesus, Jesus, Yungay. Ay, bukata sa tento ba? Wala, bukot. Wala, bukot. Wala, bukot. Ang ilong. Gili, lista tayo. Ala, nagsugod ang uwan. Baha na pod. Precious! Isus! Way ligos liksian. Nanay. Way ligo o nga precious. Ahoon is precious. Ahoon. Kay siliksi di man mo ang agnay manghod. Ahoon eh. Tana precious kita do bunta precious. Precious. Beautiful eyes ah. Anak. Anak. Beautiful eyes. Sige na, sige na. Sige na. Ketawa ron. Lingaw yung bata ba? Manghuris prami, Nay. Nay, pwede ba siya? Pwede pa? Nabuhi, nagbuwak guys. Ang gisabod na. Nanidaghan las ilam sa
banda. Patangan na nato na inig mamuwak na puhon-puhon. Ug managko na jud siya. Kapay buwak ni nanay. Asa ba itong uban hang ipang sabor? Ada peanut tree di Peanut tree. Yeah. Nabuhi na. Aray ko. Tulo na kapunuan. Naiduha nga parang purami. Isalin. Na guys. Gikan day miss ko anron. Munisipyo. Munang ka. Pislang nga ko. Nagkuhan mig DTR. Daghan na naghapunog. Hagkamunggay gipang puungan dana. Nalami na. Malbiri guys, naibunga na. Basta puungan dyan nimo, mamunga. Aguroy, naligid ako. Dari ko sa kalsada kay. Naghinlo, tos nanay dari ganiha, hang naabtan. Tamnan ko na dyan okra, mapalit pa. Ihangat man ko. Agtundan guys, wala na hagi. Kuha kay hanggang nas nanay nga anha ra pahinugos punuan arong lami tanawon. Di na pay. Laing ko anda bunga nga. Sa tuging nanay tindok ba na? Naghinlo ang nanay. Da guys, da pagkamutihan ni nanay da. Kuha na ni ganas baligwan port. Manganghid mining nanay. Kay lami ang ganas lapuan jay saw suka. Dan nagtanong pa sa darig balanghoy na. Ibugas na pag ko, nga ni ko basta na ma-stress ko baligwan port. Nag-away man good miss. Lulang liksi. Mahabang story na naman kay gikwentahan na pag ko ni nga. Karang gusto, obligasyon ras ijang anak para sa hang anak. Wa ko namugas og unsa diha. Kay agaw-ara katong tumanon nila gipirmahan nila sa abogado pero sila mutuman. Hindi ako pa'y mahog og daetan. Mo nang ako ka agwanta hanggi replyan sa account ni Lixian, jagi block ni jag account ni Lixian. So bahala sila. Importante na ang anak. Kay sa una pa jud ko na pangat sa mga kahiubos, mga katong words jud nga pobre ra ko para sa jang anak, rabi jud ang kasakit dadto. Pobre ra ko nako parang Mariano para sa jang anak. Mano sa gusto na. No jud na daan pas Manila pa. Da sa pagpanganak pud na ni bisag piso. Wa si jay kahatag na. Kato nang dadto na mis ila nagpudyo. Wa jud ni mining dugay ipon naglain ni among ani Mariano. Kuan kanang ningin siya nga gikwentahan ko nga diaper ugatas ko no siya ko nung nagpalit sa una ko natural kay mga apo pero wa magali ko nagkwintas ilang mga ipangbuhat na sa una pa nga nihila ko siya atubangan kay gijahang anak na gibuhat nga di mao atubangan pa sa ang anak sila sa barkadang Mariano pero aharang gihilak kung ning sumbong ko siya atubangan wa ra siya gibuhat mag-away mi mulaban pud siya. Nang kapoy na kadyo man ang nana. Tubuan na po kong bugas. Stress ko na pangat ko na high blood ko. Kinaluoy kong liksi. Banha na pag-iring. Dako dari guys. Kay mapapay pag-uli na mo. Mag-alas 5 na. Kaya kami munisipyo. Yan na sila purami dari. Kaya po ko sugo dito papalit o ginamos. Kaya nag-atsal sila o kuan. Kapayas. Lami kadyo lagi guys. Arikos. Nitagbong ko arikos pasyonan. Banha lagi kaming. Uy, mansa nagasanina. Nga. Mansa naghang saninas. Munisipyo. Mara to guys, arang gika-share ninyo. Hala, nangapuwak. Lagi ning pasyon. Agamang pasyon guys, kaya nagpasulabi na pagbunga. Lalapay daghang bunga. Na ang gibitay sinao nagbitay. Saba ming, gituwaan ra baka ganihang ano man ka. Nangita mo dang anak idang anak yatag manamo ninong aloy. Nung ako dari guys kay tambag ubo ni.
Love you, day. Mo ni gitambo gi kaan ni Mama Julie nga. Uli ag diyang ubo. Nagdaghana na to ha. Si babaw sa lansunis. Ag lansunis o nanon kabunga kay naman na ning katay agkuan. Pasyon. Hinog. Masig mukwas piramida ni kay napas piramida to sud. Ha? Nag-atsal lagi sila kuan guys kanang kapayas. Lamig kadto kay dugan na pud kag inatsal nga kapayas. Ibutangan ni kag ginamos. Daming pag-abot na mo ang nagkaybaylas rami gikan mig padong mig munisipyo pagkatatad ko pag talikod na mo pag-abot ni dia. Tuto pag-abot pa na gisugo pag papalit og ginamos. Ug panakot. Nang kadug inatsal nga kapayas guys kasi nakasuway nagkaog inatsal. Gikan po ko atos na buwak guys nga ang gisabod nga katong unsa to gihingang nanay City Flores bato nga buwak katong atos ila Ate Marilo. Shout out Ate Marilo. Pintak. Ate Pate sa imong buwak nga ang gisabod dang Ate Ali ang gisabod na nabuhi na te. Lalo as Ginoo nabuhi na. Unsa day? Sabaan bitaw. Sabaan ko ng iring. Ayaw kay Looy. Paihaw ko. Ha? Ag-iring ko na ipaihaw kay sa puto sa Aliana. Pohon December dani makamuti. Nana ko na ni unod. Pwede na kamutihan. Is nanay pohon. Ug ato pang ubos amang gitanom nanay. Salamat sis Ginoo kay na. Lalami na gud ko ang nanay. Kamutihan grabe bugas na no. Nana ko itulo ka fashion guys. Kabangaan ning duha. Kaning isa mo na yellow na jud. Nami ni bata asin gamay. Ang kapayas ta daghinog. Ay daghinog bunga na isa ka buok hinog. Dara guys, kakuha ko o naupat na gajud ni kaya may isa na pa saring-saring. Pungtan ko magtanos ang bugas, stress jud ko, pangot ko ang kaaway. Aw. Nagpahiubos ra ko kay na may Ginoo pod na sayod sa tanan. Ginoo na kay baw. Hoy, asa naman pud kang lapok liksian? Di dari kini tanam ni nanay matumban-tumban, balik adto sa giagyani mo. Asa ka? Hapon na muli nas mama. Labad na ba ang ubi kag labad ang gamas DTR. Hi sa kanila. Hi guys. Uli nami guys. Salamat sa inyong sawang pagtanaw sa mga vlog. Hangat ko. Thank you for watching guys. Bye guys. Bye bye na be. Mara na mong vlog guys. Bye. Bye guys.